Grabe kayo mamoy, kadagkog balo, di ka expect na mo ito yung mahitabo na mo dre. Pila na magkakatuig nagpuyo diri mo? Unsa ning lugar gani mo? Alegria. Pila na kakatuig diri mo? Ako naabot ko di kay taga Malabuyok man ko, naminyo kong taga dire 1990 dire na ko. Bagyo-bagyo man tingali siya, dili ra man maunsa among balay, karon ra gyud di ma'am. Wala gyud burot gyud among kuan. Wala gyud mi napunit ma'am. Okay na kaayo kay liwas ako mga anak. Ako ni naarang dire. Asa man mo atong mo pagbagyo na malimi anang balay ma'am kanang naida kong balay diya. Naarang gyud mi diya tanan dire kami. Ang matigulang taon, lisod kayo birahon. Dili mo birahon, di gyud sila pud mo. Unsa man siya ma'am, storm surge dako ang dagat. Storm surge ma'am. Hapak yun siya nga kinakusgan yung bawod ma'am nga mula pa sus balay murag tidal wave. First time to man amo. Abot ang tubig diri mader. Abot ma sir. Ura na ni dagat ang tan-aw dinhi. Karsada. Ma'am, paminaw niyo diri lugar niyo masilingan wa ray namatay. Wala na noon. Luwas sa taon. So, namay na nga kuan nga samad. Pero okay ra gyud. Sayo-sayo pa mo ni biya ma'am ni bakwit. Dili na pud to sayo-sayo ma'am oy kay wala man linaw man kayo ang dagat. Wala man jud ingon nga gabaw jud siya ma'am. Linaw man kayo alas 8 linaw pa kayo. Diya na jud nga alas 8:30 alas 9 ni hapak. Dahil ang hugno usa pa na dalagan. Tapo na mi kay kanang Wala mo nagdahom nga kainato ka kusog wala ang sir. Wala gid may magdahom sir. kini ang nikalit ang siyang buto ba? kini ang bagyo nga pinaka kinagrabihan nga ni sinati inyo din. Kasi ngala na to ma'am. Nila Tabanyag. Nila Tabanyag. Tabanyag. So kani ato makita no murag nilapas anang balay din ma'am. Lapas. Lapas ini balay. So inyo makita mga kaigsunan kining balaya napa ni sa mga poste pero daghan na natanggal ini no, natanggal ang duha ka kwarto. Ma'am, unsa man tubig okay ra nya tubig mainom din. Wala may agda naman may kuan tubig sa munisipyo. Pero nanay mga ayuda nang hapot diri ma'am. Naabot na mo ayuda sukad pag kalamiti ma'am 5 kilos ra gyud ma'am. Wala pa yung nangabot na kuan. Kananggikan sa gawas dinhi sa inyong lungsod nabay mga ayudang kuan. Wala yun. Lima gyud ipot sa mainom namo dili tubig wala pa wi agas na tubig. Ang tubo di pa sa daan na no. Dili pa ko namubo. Kira siya pamukas pag kuan lungag namo. Tubig ka na mainom. Lubog ka isa na niya. Dili sud safe imnon. May naton sa mga bumbero. Pero buto sa nako tukalan la ninyo para inon. Tukalan kay wa man gyud mi wa may minganan. Amo man may kuan kami mabaho pa nga nay mga patay. Baho kay na kami patay nga mga kay wala pa makuha ba nay mga patay kanting na pa dias kuan dito napita kanang natabukan ana mga lubi. Munong baho sa dagat. Pero kay mga ligo sa dagat ma'am. Wala pa. Kay mga ligo noon tanan mga pambot diya mga walaga. Wash out tanan pambot. Pambot nga kuan wala gyud. Way naipos ma'am. Kaldiro wala. Pamigod ang balay diya wala gyud. Kami na binin wala gyud sa kunsin na kuan.